Oh. Ikaw din, ako ito mailan mo. Sige. Shout out lang ko sa akong mga kauban sa buhat sa Sinisi. Kamo tanan sa Episode bangan gamay. Danio Irne og si Dong Kumad og si Chikoy og katong among training as Toto. Kuan like niya mo og kuan like na comment sa Batuloy Vlog. O sa tanan nga mga kasalinganan ninyo, mga katong mamanaw. Dalikatil sa ninyo. O kana ra. O labi na gyud sa nagsunod sa among vlog, sa mga episode sa Batuloy Vlog. Shout out diha ni Ma'am Princess Cavite diha sa Pulo. Sa Isla Nuwa, katong pag-adto na mo nga nagsunod gyud siya. Naagi siya madawat sa amuang vlog sa Batuloy Vlog. Og sa uban pang mga supported pareha ni Michael Kimson O si BBGR Pinya dong kanang ano ka makauli na ka para magkakuyog ka namo. Og ni kuan dai bali ni ang atong banggiitang regular dia si kuan si Naspixir si Nikki dong. Nikki boss. Nikki Narcico. Salamat kayo sa pagsunod. Nikki Narcico, salamat kay pag-support. Og ni isa pa ning mga kaubanan nato nga mga active kayo si og si Buslino day nga nasa Japan karon, wala pa kauli. Og si atong abay na to si Glenn murag taon-taon ni ka dong kanang wa ikagbalik diri basin kapuhon makakuyog ka. Donglin, gibingaw na kita minimo nya sa uman nga naam ka diha, dihal ka. Nya ari na po mi diri kay ang ato ang grupo nakita jud mo kay grabe ka mo action murag yung tinuod. Murag yung kag nasa film festival. Og si boss nimo bumandak. Shout out diha. Shout out lang boss bumandak. Og labi na gyud sa mga engineer natong buutan, sa mga atong naghandle na to ba. Sa mga engineer nga uban nga wata kailan lang pangalan pero kailan tag engineer sila. Si boss Bilanoy ba? Shout out diha. Labi na. Labi na. Labi na gyud. Shout out sa mga Pernis. Shout out diha sa barko nga atong gihimo karon. Si Kuan Lapinid. Og ni kuan di ay, si Brad Marsing di ay nga atong ang number 1 Pernis sa tibuok Tunisi. Brad Marsing og kato si Kuan si katong tatang kasi to si Pernis Estrada. Og labi na gyud sa mga Pernis, hingan lang nato tanan o dili lang. Kato si Marvin di ay. Isa ta to Marvin. Si Marvin. Marvin. Atong video. Nakailang ka mo ato Marvin Ribuldad. Sa tao diha kay by Marvin. Ug asa karon Marvin? Sa tao to kay basig maka kuan to ron maka kuan sa ani ba? Kinig post na to. Nya Dol, salamat kayo. Balik-balik ko na mo si Princess Cavite. Nani madawat yun sa Batuloy Vlog. Og si Idol Sanchez. Sanchez. Ano saman Sanchez? Idol na. Idol Sanchez. Si Cardo Vlog. Dol, nagsunod po mi sa imong videos Dol. Salamat kayo Dol. Paghatag nimo mga star sa mong video, grabe daghan nag-star gihatag nimo. Karon siguro aning istorya maghatag ka na mong star. Ayon lang buwan. Kaya pa lang Dol, buwanon mi. Nami kuan sa mong ulo ba? Buwanon. Si Boy Lokdo. Si Boy Lokdo diha sa Pinamungahan. Shout out diha kay Boy Lokdo. Usay nga Playboy. Shout out diha kay Playboy Boy Lokdo. Bansaboy. Bansaboy. Gatong sa mga kuan. Bicol. Sa isa to? Bicol. Shout out diha ni Banban. Nga mo ang safety officer nga aktibo kayo paghatag na mo mga PPE. Labi na gyud sa opisina. Sa among gitrabahuan og nakailam gay mo na mo day. Supre hatag lang ni sa tawad ninyo diha. Nga kuan kay kasunod nagdakuha ay haguan. Natural. Lagi na kay kami mga maayong trabante. Dili mi supakiro. Kanang sugo, bakiro. Wala ni supak-supak. Nga sa tawad ninyo diha tanan. Niya maura to kay kami magpala sa mi, magsaminto mi. Bye-bye.